Ayaw usiki imuhang panahon sa mga taong plastik. Kusog maghatod-hatod og mga chismis para ikadaot sa imuhang image. Mga taong maayo kayo mo smile sa imuhang atubangan, pero inigtalikod. Siya ang numero 1 tao nga modaot sa imuhang image. Ang tao nga sa imuhang huna-huna nga imuhang masaligan, pero numero 1 pasikreto nga modaot nimo. Mga taong wala mo angay nimo, unya wala kay idea unsay hinungdan. Kusog modaot sa imuhang pagtalikod. Pasagdi sila. Ayaw usiki imuhang panahon nga imuha silang patulan. Dili tanang tao diha sa imuhang palibot ma-please nimo. Pag-focus sa imuhang kaugalingon, ayaw paapekto sa mga negatibong inggit. Sa mga taong sikreto, patago nga gidaot ka, likay na lang, ayaw patuli. I-distansya imuhang kaugalingon ngadto sa mga tao nga mga plastik. Ayaw usiki imuhang panahon para imuha pa silang i-please mga taong nang daot nimo. Dili na sila makahatag og kaayuhan diha sa imuhang kaugalingon. Ikadaot pa na sa imuhang mental health, maong palayoan na nila para dili ka ma-stress. Ampingi imuhang kaugalingon para naa kay kalinaw unya peace of mind sa imuhang pagpuyo. I-focus ang imuhang kaugalingon sa mga taong naghatag og value sa imuhang pagkatao. Mga tao nga tinud-anay nga nagmalasakit nimo, nagmahal nimo. Sila ang mga taong deserve sa imuhang panahon. Mubuo ra ato ang kinabuhi, mulabay ra ta diri sa kalibutan. Ayaw pag-usik og panahon sa mga negatibong tao. Amping, God bless you.